Nagpahigayon ang DepEd Gensan og consultative meeting kalabot sa pag-usab sa school calendar ngadto sa June to March. Samtang uyon sab ang mga ginikanan sa syudad sa maong lakang aron malikay ang ilang mga anak sa risgo hatod sa sobra kainit nga panahon. Ano ang report ni Jess Tony Humamil? Gihanay na sa Department of Education ang pag-amyenda sa DepEd Order 022 Series of 2023 mahitungod sa school calendar alang sa school year 2023-2024. Tulo pa lang katuig ang milabay human gipatuman ang August to June nga school calendar sa DepEd. Gilaraw na sa ahensya nga i-revert na sa kani June to March ang school calendar. Kini sa tinguha nga malikay sa risgo sa heat-related illnesses hatod sa init sa adlaw ang mga learner ug mga magtutudlo. Tungod niini lauman nga sa May 31 karong tuiga ang adjusted date sa end of school year. Samtang gikan June 1 to July 26 sab ang end of school break sa mga bata. Samtang anaa pa sa transition. Gipasabot sab sa ahensya nga dili pa final og executory ang maong revision. Sanglit pa dayon pa ang ilang ginahimong consultation kalabot niini. Niadtong Miyerkules sa buntag, nagpahigayon ng DepEd Gensan og consultative meeting mahitungod sa proposed change sa school calendar kauban ang mga stakeholders nila. Right now, the whole country, every division is having consultations with stakeholders. So once mag-gather na yung mga feedbacks coming from the stakeholders, that's when ilalabas nila yung final date. Uyon sab sa mong lakang ang pipila ka school head sa syudad. Actually, that is advantage to us kasi nga napapansin ninyo like our temperature siguro dahil sa climate change, nag-change na pabago-bago, meron tayong extreme heat na nararanasan. Lakip ubang ginikanan. Mas advantage mo sir para sa mga labi na sa mga bata kay labi na karon nag-change atong climate ba nya para di po sila kay sa tukmang init sa Gensan. At least mabalik na siya sa normal ba pa sa tong nasanayan na gud dati. Mas okay man to sir para pag summer man good init kaayo di ba? Mas okay tong ibalik sa June. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.